Sayo ko ato interior ron kay maninda kong kandila. Petsa 2 ko ron, siyaro. Way mo palit ako kandila. Kini may gwapo rong plano sa akong negosyo. Kaya og mahurot na eh. Aw, palitan ko ng tulo ka packing. Maninda na sig Japon ko. Tibok adlaw ron, siyaro di ko kalin ako sa kamilyon. Kini may gwapo negosyo. Tumpa kayo sa mga okasyon. Sayo kong binteriyo. Sir, pwede maninda kandila, sir, maninda, sir. Kandila niya pag mga Okay na, sir. Mga unta may pa mga unta. Ah, salamat sir. Salamat kasi na. Dari, dari, gilid, dari, gilid. Unan sa kuta. Ako man tayo una to. Ikaw man ako una. Ikaw ba? Ako man tayo nakauna na. Kita yan. Ma'am, kandila, ma'am, kandila. Hoy. Hoy, Hindi mo kandila. Kandila na mo lang kandila. May kandila ka. Muna oy. Ha? Muna mo lang. Ano ka pa nag? Muna. Ka kato si kumparin mo tutugtog so wala ba? Wala ba? Ah, tanga-tanga na ko. Salamat, salamat. Ah. Salamat. Ah, salamat. Ah. Ganam din nindak nila rim dagkot ron. Sakto ra gini palit kandila. Nya ang ako palitan. Ako ging pasayaw kay ako sa una naninda ko may magikum sayaw. Dato sa nanay. Lah, tutong tugsok. Kini. Ako ato palit. Ayaw sa ayaw palit og lain kay ay na ko palit kay so sa magayo ay kailan ko tagod. Oh, palit ko kay kaila ta. Oh. Kini pakyawon ko ni tanan. Ha? Pakyawon ko ni tanan imong kandila. Pakyaw na mo tanan. Oh, Salamat kayo. Oh, kay nganlan ko, ikaw mo'y ako ang padakuton ana. Unya isayaw. Nganong isayaw man nimo nga dili man ni pista? Talag man ang atong giisgot atong kuanan ani atong Magbuot ka nga ako may palit na swig di kong palit. Naunsam taong ka oy. Ang kanang palapasayaw adto na sa pista dili na karon kalag-kalag ron. Aw, og dili ka di kong palit. Okay, bibi bala mag. Si, wala ba? Oh, dira bayad oh. Unya isayaw ha. Pakita ko kay og di ka sayaw. Bawion ko na ako ang bayad Bayad nimo. nimo. Yung samba nga imo manuong ipasayaw sa doy. Magbuot man ka sa mo palit. Ang importante nga ni palit ko, ang akong gusto mo tumana. Dadaan nga to iya na dito sa nitsa ibutang na nimo dito yung mo dauban. Ah, di magsilbi na. Mao may akong gusto kay ikaw man mo'y nang ninda ana. Sayaw mo. Bakit ako kung saan mo pagsayaw kaya makauyon ko. Ita. Sayaw noon ko na. Ita sa nimo ay pugos sayaw ni noon. Sige, Isa mingan. ang kursyo. Aloy na yung Ginoo. Aloy na yung Ginoo ang talag. Kasi kung tugal niya, ito gagot naman ko nimo. Gagot kay masayang sige katawa niya siniyawan mo. Natural kay ang imong sinayawan mo na nagtabiling hingo. Kung tawag dumugan. Bako ni kanila nimo. Sige, sige. Dayon. Kanila, boss. Aw imo naman. Ah, baligya na nimo dira ko imo pagyangakad lain. Ah, pa yan. Kaloy mo Ginoo ang kalagan ni ang kaning Paita sa bisa katawa-tawa. Yasa nimo ay bukan man nimo, boss. Kay ako man ang gibayaran. Kana mo nindot kay ako man ang punan. Basta na papagkuha pa dito og nabidagan kay may kay kamdag sayaw. Sige po sige, padayon. Balik na sinayawan ko. Asa yung gusto nimo dai nga sayo dai? Ang gusto na ko nga sayaw, kanang normal ba? Kanang normal. Dili kay kiat-kiat. Sayaw abnormal. Sige. Oh, kana. Kana, Budot. oh, budot, budot. Kana. Tawa. Ay, ay, ay.